Nagkwantad nimo. Kasi ba ito? Nagahingga ba na? Namorag mo yun. Dili ka. Di ba talantik na siya na? Oo. Sa balog to? So, kani siya nga instrumento, ang tawagan ni is katyapi. Two-string traditional musical instrument sa Talandig. Doon na po ay uban nga tribo, like Tiboli, higalong ilang tawag. Napod sa Manobo, kuglong. Napod sa mga marana maginalaw, kudyapi ang ilang tawag. But sa tibok Pilipinas, ako lang ang gabaw. Yes, karon ako kita nga Kay ginakaskas mo gani siya. Okay? Si Bado Day akong anak nga may akong ting ano. Ikaw na siya driver, musician, tapos painter, tapos flute maker.